Ang Simbahang Romano, Katoliko mao ang pinakadako nga denominasyon sa Kristiyano sa kalibutan nga nagikan kang Hesukristo ug sa mga apostoles nga nagila sa Papa, Obispo sa Roma, isip labing taas nga leader sa kalibutan ug gidumalagi ka sa syudad sa Vatikano. Nailan kini tungod sa hierarchical nga istruktura, mga sakramento, debosyon kang Maria ug mga santos, ug usa ka dato nga kasaysayan nga nakaimpluwensya pag-ayo sa sibilisasyon sa kasadpan, nga nagpasiugda sa kasulatan, tradisyon, ug awtoridad sa pagtudlo, magisteryo, mga pangunang kinaya, pagpangulo, gipanguluhan sa Papa sa syudad sa Vatikano. Kasaysayan, nagangkon sa usa ka wala maputol nga linya sa pagpuli gikan ni San Pedro, mga pagtuo. Nagsunod sa mga pagtulunan ni Jesus, kasulatan ug sagradong tradisyon, nga nagpasiugda sa pagtuo, grasya ug mga sakramento sama sa bunyag, Eucharistia. Istruktura, usa ka organisado kayo, universal katoliko, nga simbahan nga adunay mga obispo, pari, ug usa ka kusganong paghatag gibuk-aton sa magisteryo, awtoridad sa pagtudlo, impluensya, nagdula ug hinungdanon nga papel sa pagtulong sa arte, filosofiya, edukasyon ug mga istruktura sa sosyal sa sibilisasyon sa kasadpan. Mga kinaulokan nga aspeto, ang Papa, gituhan nga manunungod ni San Pedro nga naghupot sa labing taas nga awtoridad sa pagtuo ng moralidad. Mga sakramento, 7 ka sakramento, bunyag, konfirmasyon, Eucharistia, pakituloy. Paglihok sa mga masakiton, bala ang orden, kasal ng sentro sa pagsimba, si Maria ug mga santos, lawom nga pagtahod sa Birhen Maria ug pagpasidungog sa mga santos. Apostoliko nga pagsunod, pagtuo sa padayon, walay putol nga linya sa awtoridad gikan sa mga apostoles. Pagkalahi sa terminolohiya, Katoliko, gikan sa Griego nga Katolikos, nga nagkahulog ang universal o tibuok. Romano Katoliko, nagtino sa sangangan nakiguban sa Papa sa Roma, nga nagpalahini inigikan sa sidlakang mga simbahang Katoliko o ruban pang mga grupo sa Kristiyano.